1.3 milyones pesos nga balor sa ilegal nga drugas ang nasakmit sa operatiba sa Talisay City Police gikan sa duha ka managlahing operasyon. Una nasikop ang usa ka 39 anyos nga taga Barrio Los, Cebu City nga nasikop sa barangay Tabunok, Talisay City kaniadtong Domingo sa kadlawon. Nasakmit gikan kaniya ang 70 grams sa gidurang shabu nga nakadidad og 476,000 pesos. Samtang laing nasikop ang 29 anyos nga e-bike driver nga taga barangay Tangke. Kinsa nasakmitan og 125 grams nga ilegal nga drugas nga gibanabana mo balor og 850,000 pesos. Ang duha maoy gitumbok nga responsable sa pagpayuhot sa illegal drugs sa barangay Tangke ug Tabunok. Ang duha gipaskan nagtukman kaso.